kanot. Siya na nagpabilin. Way tingog, nagkuan na siya. Naghilak na. Sige. Honok sakit. Ano kita dili mo manguli or uli mo or uli pa mo dire kakaumog labas Kaayo. vegetables labas mga binuhi sa dagat taas na lagi Wala pa kuan. ayan na po ako tanan ko apit wala naman ni honor kinahurot naman ni nila be Kuha ko lindot na to. Nice. Ha? Nakapanag-iya man lagi kuan. Pambot. Lovers. The lovers.